Patay ang usa ka pulis sa General Santos City human matud pa. Napo sila ni ini ang kaugalingon samtang anaa sa iyang panimalay. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Patay na dihang nadala sa Balay Tambalanan si Police Executive Master Sergeant Sunny Castor human kuno aksidenteng napo sila ni ini ang iyang kaugalingon ni adtong gabii sa Mayo 28 sa balay ni ini sa Purok Calataw, Barangay Tambler, General Santos City. Nakalitan ang kabanay sa nahitabo nga halos dili pa nila kini madawat. Kita man nga nga nahintungdan, siyempre ma-depress ka gid kung ano gid ang makuan mo kay siyempre sa pagka niya lang nga daan pulis nga daan siya siyempre wala gid ako muna nga daw ang utok namon karon daw wala sing una-una nga maayo pa. Gikasubo sab sa opisyal ni ini sa Regional Special Training Unit 12 ang nahitabo kang Castor. Sulod sa 12 ka tuig nga anaa kini ilawom sa iyang liderato, nakit-an gayud niya nga porsigido kini sa iyang trabaho. Basta aksidental magod wala mo na ginapili kung asa ka maigo. Pero nato ni sa sa ginakuha nato ni sa naaman tay sa ning investigator on case. So sila ni makakuan gyud tigid about aning pagkahitabo. Sa karon padayon ang investigasyon sa otoridad kalabot sa panghitabo. Ilasab ginahulat ang resulta sa paraffin test ug ballistic examination. Gipahimangnuan sa tigpamaba sa General Santos City Police Office ang kapulisan aron dili na mausab ang susamang insidente. Lessons learned ito nangyari na dapat from time to time mag-ingat talaga kasi nga barilyan at hindi natin alam kung minsan mahulog or makalabit mo na hindi mo alam may load pala yung baril mo. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.